Ang atong unang pagbasa naghulagway unsay mahitabo inig katawo na sa bata nga gitagna nga mahimong Mesiyas. Kining bataa mao ni si Santo Niño, si Jesus nga nahimong tao. Niya unsa may mahitabo inig kaabot na niya, gibutang dayon diri sa unang pagbasa, dili na batiog kasubo ang kaniadtong na nag-antos. Kabantay mo kung ang bata matao, nag-antos man ginang inahan ano o mabdos, pero inig katao. Unsay mahitabo sa inahan? Mawa ang iyang giantos. Karabang lipay kay siya, magsigi kugos-kugos sa bata, hastang mga apuhan, mga lipay, ang amahan, malipay. Hasta gani usahay ang kabit, malipay. Okay, naman sa uban ng anak nga kabit. Naman sa uban nga napaangkan. Pero lipay lang yapong ka, basta naan ang bata. Although mo sakdap-sakdap ang mga kabalaka, pero lipay yung kag kita kag bata. Pero magtanaw ka ni mga naong sa mga dagko na, nawara ko na imong tupad. Malipay pa ka ng naong nga. No, dili na kayo no. Pero kita kag bata, bisag wa ka kaila, inigingon kita bata, ala ka cute sa bata. At tanawa na mga dagko. Tanawa. Lingi ba? Lingi. Sige, pangutan ako na imong tupad. Ingna, nalipay ka sa akong naong. Ingna sila. Nalipay ka sa akong naong. Maglisod na tao labi na gyud nailhanan nimo. Nakusog kay maningil og utang. Igihan kay nang iya mga utlanan diha. Nya kusog kayo mulibak nimo, ikakita nimo sa naong. Asti lagi ang imong pag-antos mapunan. Pero ang bata mupapas ginas pag-antos. Bisag pari, kitag bata, mingon ginang pari, ala ka cute sa bata. Nindot sang ihimong bata. Ana ba? Say makabuhat sa may panagsa. Naagi mo kumpiyansa sa tag. Diya ta ko'y gitiksan ako, cute kayong bata, kay nag-send siya na ako og message ba, kanang picture bitaw, niya kanang bata ba nga, murag cute kay tanaw, kula ka cute gud aning bata, siya, gusto ka? Hapit ko katubag, muhatag ka? Alam ko, nakaamgo lang ko dayon, ako, tayo no, di agin ni maayo, anong gingnam sa kunya, gusto ka? Basi kahatagon sa to siya, daghanting ito siya anak no, yang ihatag sa pari ang uban. Mao na nindot kayo ang bata, pero matud pas atong tubag sa Salmo, sa titubag ito Salmo, ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Nakasabot mo aning tubaga? Wa? Ako na ako'y nasabtan nga bago gini nako, kay daghan mo kadungog ani, kamo kadaghan mo kadungog. Karon pa jud ko nakahuna-huna. Muhisgot ganig kadaugan sa ato pa dunay basta nay mudaog naay kompetisyon. Karon hapit na magsugod ang Australian Open sa tennis. Luoy kayo ang number 1 na tennis player sa laki. Isa na si Djokovic. Kay nga naman anti-vaccine man siya. Wa man siya magpa-vaccine. Nya istrikto man kayong Australia. Gipailan siya kaso nga di siya paapilon sa contest kay sa tanang mga players siya ray way dili vaccinated. Anong tutok mo muna ko? Dili ni bahig baksin akong gisgutan, ang ako ani ba naay contest nya kun ang bata mao ang kalipay nga gikan sa Dios, ang bata di ay karong panahona daghag competitors, posible nga dili mo daog ang bata karong panahona kay malupig siya sa iyang mga kontra. Kinsa may kontras bata or mga kontras bata? Ang una, ang iyang mga ginikanan. Kinsa ninyo dinhi ang mahigugma
nga mong anak og 15 ka buok bata. Oh, tanawa. Wa. Sa ato pa, ang bata nga ika-15, lupig na sa hunahuna ninyo daan, gipatay na ninyo. Atong us-usan, basin pag makapasar ang uban, kinsa dinhi ang okay ra gyud og mahigugma gyud nga makaanak og napo kabuok. Patay gyapon ang napo. Sa inyo palang hunahuna, wa na. Pildi na. Sige, atong us-usan, basig makapasar na ni. Kinsa dinhi ang okay gyud kaayo nga 5 ka buok anak. Di usa. Ari ra siya mudaog dire. Og ikalima na ka, adi pay usa di ay. Pero gaana ra sa ban. Kinsa dinhi ang okay ra gyud kung 2 ka buok anak. Salamat makadaog na intawon ang 2. Kinsa dinhi ang okay gyud kaayo kung usaray anak. Wa? Diha ko'y gikasal, mabdos na ang babae. Ako dayong gipangutana, ikaw day, pila man kabuk bata ang gusto nimong ianak nining inyong kaminyoon? Siya, usa lang pader, usa lang. Nakuha? Mabdos na kang daan, wa pa gani mo ikasal. Unya usa ra day imong gikinahanglan, kawa gud nimo iuhaw. Kay kana manggong bata, himuo na siya inig humagkasal. Di sa ato pa, super excited silang mohimog bata, wa pa gani kasal, naghimo na. Unya di ay inig humagkasal, di na day silang maghimog bata. May pangpari. Kay inig human nilang kasal, mubunyag pamigbata. Sa inyong unahunan. Di ba usa ka tamparos. Mura kag driver ba nga sa wa pa kay lisensya, sige kag drive, girilisan na kag lisensya, din ka mo drive. Buang ka. Nilukat kag lisensya para di na ka mo drive. Unsa mga klaseng tao? Tarong o buang? Kana sang magpakasal nga di na gustong bata, mga buang na. Wa kasabot sa ilang gibuhat mo na gitawag og contraceptive mentality. Mo na magsigig inom og pills, magsigig gamit og kondom, magpalaygit, magpabasiktomy og masipyat yun, abortion. Contraceptive mentality. Mao na roy unang kaaway sa bata, unang kaaway ni Santo Niño. O kung daghan na kaita nga mga contraceptive mentality, di na mulihok ang gahom ni Santo Niño. Mao nang giigo na tagmaayo ni Odette, nasira na ang Santo Niño Basilica, di nakasud ang mga naandan nga mga activities. Wa na tay pluvial parade, wa na tay foot procession, wa na tay nang sinulog nga kanang daghan kayo contestants. Ngano man, kay daghan sad nato nga kunuhay, siging warawara kanamo maluoy kaunta, way kaluoy is bata. Da. Mga kontras bata, mga anti-child. Nya kusog kitang ingon, child right. Nya, unsa pa may right atong ikanapo? Kung gusto pa to siya mugawas kalibutan, nga alihan man nimog kondom. Gamit naman niya na usahay. Hindi nun pirmi. Simbak ko sa doy. Oo na. Imo mang ipalaygit. Unsa naman lang og dunay plano ang Ginoo nga ang manluluwas adto sa ika-15 nga imong anak. Sama ni Saint Catherine of Siena nga nakasulbad sa atong dark night of the church nga nahimong tulo ka buok atong Santo Papa ang nakasulbad mao ang madre nga way grado nga si Saint Catherine of Siena nga ika-23 sa 25 ka managsuon. Kinsa na malay mosulbad ug wa pa to kaabot og 23 ang anak sa ginikanan ni Saint Catherine. Kinsay naka sumpo atong dark night sa nato tungod atong kagubot nato atong martial law.
nga nasumpo pinaagi atong people power nga gipanguluhan ni Cardinal Sin na kung wa ko masayop, basig sayop sa ko, ika-13 sa 16 ka managsuon. Kamong mga anti-child mentality, pagbag-o na mo. Kita nga mga anti-child mentality, kay mahadlok kita, kay problema ang bata, panghunong na mo. O kinsa man yung mga anti-child policy, kanang gusto lang nga matagbaw ni anang kalami, anang sex, pero di gusto bata, sama ang mga homosexuals, magunay ang laki og laki, ang babae og babae magunay, kay nga naman aron ta matagbaw basta walay bata. Sigit ang isa-isa sa atong kamot, kanamo maluoy kaunta. No, kani mo ni ang number 1 na kontras bata, ha? Unsa man, dili mo ron kontra? Lingi ay mong tupad. Sige na, lingi ah. Yung na, kontra ka o dili? Yung na. Lingi ba? Na kontra kas bata o dili? Ikaduhang kontra ros bata, nga amigo kays bata, mora ni kontra nga amigo kayo, kanang internet, kanang gadgets. Patay gyud ang mentalities bata ana. Din aka kita Ginoo, kun ang Ginoo mo ikahayag ang mga bata nga naadik sa cellphone, sa TV o sa computer, di ka kita Ginoo. 99.99% nila nga nangaadik anang mga buhat. Ang mga ginikanan raba sigig yung palit, siging hatag. Mga broad gud ang uban para makapalit lang anak, gibiyaan pa ang anak, gihungitan pag maayo ang mga contrast mentalities bata, apatay ng bata. Si Kristo gipangitag tulo ka adlaw siyang ginikanan, diin man nagstandby wa sa kompyuteran, diin man nagstandby dito sa templo sa iyang amahan. Kinsay inyong mga anak ron dinhi nga magpangita gyud simbahan, namuanhig yung simbahan. Kinsay mga anak ninyo dinhi nga magsigig yung rosaryo, magsigig basa sa Biblia. Taas ang kamot. Way klaro. Wa. Ala, sige na lang, ignuntan na lang ani. Kinsa ninyo dinhing mga ginikanan nga magsigig yung rosaryo sa inyong balay, kuyog sa inyong mga anak, nga magsigig yung simba kada Domingo, kuyog sa inyong mga anak, ug nagsigig basag Bible kada adlaw, kuyog sa inyong mga anak. Ang nipasar ani, taas ang kamot. Ayo, congratulations, ay duha. Kamong uban, kontra na sad mus bata. Muna ang kontras bata, before conception, after giving birth, ang nurturing sa mga bata na sad, giguba na sad sa yawa karon. Kung gusto tang magmadaogon ang Ginoo, atimana ang mga bata, pakatawha ang bata na gustos Ginoong pakatawhon, agaka ang mga bata, tudlui sila sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Munay atong commitment every time magbunyag ta. Muingon dayon ng pare, sa inyong pagpangayo nga bunyagan ang inyong mga anak, gidawat ninyo ang kaakuhan sa pag-agak kaniya aron magbatinumanon sa sugo sa Dios. Labi na gyud ang paghigugma sa Dios labaw sa tanan ug ang paghigugma sa inyong isig katao. Nasabtan ba kini ninyo pag-ayo? Unsay tubag sa mga nangugos og sa ginikanan? Oo, Padre, gadang haglan ng inyong mga naong. Para lagi nas hikay kasagaran, inighumana sa kasal, ighuman dayos bunyag, ang papala, inom dayon, sigarilyo, bush. Pagkadako-dako nas bata, pisti kang buanga ka, inatay kang dako-dakulan ang kaon mo, tapulan kay kang buanga ka. Maoy ginortures mga bata. Why rosaryo, why simba, why kumpisal, inig kamatay na sad, adto na sad, hangyo na sa spari, padul misahi in taon. Uy, adto naman pamisahag patay na, ngawa naman ay siguro. Usaragi siguro diha, ng pari, makakulikta kada misa. Munang lipay, kay mignay patay, tagsiyam, kaadlaw, amo ng misahan, sige kulikta, pero ang kaluwasan, ana, wa na'y siguro. No. Kanus aman masiguro kung sa iya palang pagkabata
imo nang gitisok ang mga liso sa pagtuo og ang mga ehemplo nga Kristohanon. Nindog. Sa unang pagbasa, hisgutan nga si Saul, ang gitudlo nga hari sa Israel, sa iyang pagdala sa iyang gingharian, gikasukan sa Ginoo, kay sa dihang gisugo siya nga pamatyon ang iyang mga kaaway o dili silang mukuha sa mga butang or mga hayop sa iyang mga kaaway, kung dili patyon gyud tanan, ila man Hinoong gipahimuslan ang ilang mga nakuha nga mga bahandi o mga kahayupan. Pero ang ilang tumong kay ilang ihalad sa Ginoo, kay ihalad baya na ka na mga baka, mga karnero, nya ilang gipili itong mga nindot, nya ila dayong gihalad ang Ginoo na suko. Kay ngano man, ug maghalad ta og usa ka butang ngadtos Ginoo gikan sa atong sala, gikan sa atong pagsupak sa iyang sugo, di siya malipay ana. Pragod karon god, simba ka dinhi, halad kas Ginoo sa imong kinabuhi, pero imong gikural ang agianan sa imong silingan. Na nya pasalamat din kang nakahimo kas imong kural. Salamat Ginoo kay nahuman gyud ang kural. Pero imong mga silingan in taon wa nay agianan, malipay din Ginoo ana. Dili. Or kusog kang mopalit sa atong slot dinhi, kay ako lagi halad sa Ginoo, no? Na te baligyang slot o pabiya to mahurot ang DMC, katong divine sa tingan nato, divine mercy and charity para sa mga nawagtangas atop na pamay kuwang 420. Ano na hinuntay halin 2,580 na atong halin nya 420 na lay kuwang pakyaon ko ng 420. Malipay ko dili. Kana bang moingon din ka to pader ako nang hotdon ng 420. Porti na kong lipaya. Nya gikan dito sa imong kita sa 5-6. Or gikan to sa kita nimo sa pagpamaligya og drogas, or gikan to sa imong corruption, gikan sa panudlanan sa gobyerno nga imong gilingkuran. Ako lipay ko, pero ang Ginoo di malipay. Mao na siya. Nya kumusta man mo ron? Makalipay mo sa Ginoo. Nya giingon des Ginoo, hukasan tika sa imong pagkahari. Mo nang gitag-an na ni Propeta Samuel, mawad-an ka sa imong pagkahari. Nya ang nipuli ni Saul mao si Hari David. Muna kini si San Antonio Abad, iyang gipuy-an ang gitawag og radikal ba kanang samnang radikal, tinibuok yun kaayo nga pagsunod sa pulong sa Ginoo, nang murag tawgon sa nato usahay literal nga pagsunod sa Ginoo. Kana bang pag-ingon nga ibaligya ang tanan, iyag yung gibaligya. Nya iya man tong gireserbahan ang naman sa igsoong babae, nya iyang gireserbahan para lang sa akong igsoon kay nangamatay na may lang ginikanan. Ya, para ni sa akong igsoong babae, lugar sa nas iya. Siya man mo inahog og guardian. Pagbalik niya didto niingon man ang sugo sa Ginoo, kinsa tong magdaro niya magpunay glingi, dili angayan ako nang worry ba. Pag uli niya gitiwas niya baligya tanan. Unya ang iya na lang igsoon, ing siya dito na lang ka sa monasteryos mga madre, murag nahimo sa titong madre ning iyang igsoon. Pero siya ni adtos desierto og didto siya nagpuyo nga siya rang usa, nagampo sa Ginoo, naghalad og sakripisyo sa Ginoo, isip nothing ana, no? Og mao to ni sugod ang monastic life kaning mga monghe, magsige na og ampo sa Ginoo, way gawas-gawas. Kamo sugot mo ana.
Awa, di ba? Wa mo mutingog. Kaya mo ingong ka, to apa ko'y labhanan, to apa ko'y sus, to apa ko'y kuan, to apa ko'y kuan. Naghangkit ang mga inana. Awa man na, di man na siya ngilad. Di ginangilad. Pero ayaw, yun na siya higugmaa nga mulabaw sa Ginoo. Muna sa atong ebanghelyo, gisulti diri nga ang bagong panapton dili itapak sa daan nga panapton kay mosamot kadako ang gisi. Pasabot ang bagong kinaiya nga papuy-an ni Kristo nato ayaw isagol sa imong daan nga kinaiya kay mas dako ang damage. Pero karon isimba mo, ako nagmisa sad ko, unsa may kinaiya nimo karon nga sukwahi sa sugo sa Ginoo before ka nianhi dinhi. Nya gikan ka simba. Inig abot nimo sa inyo kadtong karaan nimong kinaiya maura gyapon imong gamiton nya gikan ka simbahan mas modako ang saway sa imong silingan. Kani simba man unta. Wa man mausab. Sige man untag anha ng simbahan. Wa man mausab. Pari naman unta. Sige man untag misa. Nga sa una dikon pa man eh. Kaya kong loyo ba? Okay lang tong dikon. Mag-uyab-uyab. Karon pari na. Gimintin pa yun. Ito, komedya na eh. Baka masan eh. Brad Charles. Buotan man ni Brad Charles. Reverend Charles. God. Ana. Muna mo samot ba? Kanabang nagbago na kag. Parasgo na ako. Sutana na. Magmisa na. Mayingon gina mga sakristan. Pari naman ta. Saba lang yapon. Maho mo kinaiya niya. Sukad pa manas una. Wapagani na mapari. Mauna mo na. Amo na. Wa na kayo'y mutuo sa atong gibuhat dinhi. Di na mo tuo. Muna ako karon. Imbis sa una mga saba kog kanapo. Karon kalima na lang. Amay na lang na, maminus-minus ang jutan siya. Maingaw mo na sila. Nasaba lagi to father siya. Oh, pero di na kayo na-pirmi. Sa una, yun. Katog yung wapan na mapari. So, animala lagi, ana lagi. Ana ba? Sige lang yung minus. Siging minus. Hantod yun na kuha ginatanan. Di man na madali. Di ba? Pero sige yun. Baguhag yun. Renewal. Constant renewal. Nya kung ato ning buhaton, dili man ta makabuhat nga ma-perfect gid ta. Pero sa matas Ginoo, ma-perfect ta. Kay nga naman, matod pa siyang saad sa atong tubag sa Salmo, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Sa matarong, kinsa man ning matarong kanabang magsunod sa sugo sa Ginoo. Pero ang atong mga kahuyangan usahay madapsot ta, consider na sa Ginoo nga perfect. Basta wa gyud kas imong hunahuna nga modipinsa sa imong batasan nga sukwahi sa Ginoo. Ayaw dipinsahi, pangayog pasaylo. Pangayog pasaylo ba? Pag paubos. Ana. Nindot no. Dili ka kanabang patiga. Kani atong mga politicians karon nanagan og mga kanaganing posisyon. Paminawa pila ka buok nila ang mangayog pasaylo tungod sa ilang mga kakuwangan. Kanang mangayog pasaylo og moangkon nga nakatampo siya niining maong kahiwian. Mao nay butari kay buotan na. Pero kanang magsigig saway siyang isig ka tao, iyang isig ka nidagan, niya magsigig daig sa iyang kaugalingon, buangon na. Alagi. Adi mo to? Ano inyong magkong kalagutan? Maubita nga. Niya magidaghang mga lapses sa atong nasod. Sukad pa manas una. Sukad pagkatao nako 1963
nakamatngon na kog buot 1972 kuan ako na tarong-tarong na kog pangisip hangtod ni sugod kog butar atong 1986 bato 87 umrag 86 mao first na kong pagbutar hangtod karon daghan man kaayong kakuwangan daghan man kahiwian nakatampo man ani in one way or another ang atong mga leaders apil na punta. So mangayo tagpasaylo sa publiko, pasaylo ako nga dako kayo ang korupsyon nga nahitabo niining maong opisina, wa ko ka monitor ana. Ano na to ba? Pasaylo ako dinyo nga porting daghanang nangamatay tungod atong pinusilay agin sa mga drugs tungod kay saon man gyud nakalitan man ana sa ilo ako nga wa jud ko'y gihimo nga bisag nangapadpad tong mga atop sa Yolanda daghan tong donasyon wa man dayon mahatag kay saong nakatuog man ko damgo naman noon ko nga humana day ko nung bagyo mao to nga wagtang intawon tong mga donations nga tagpila ka inaana ba mao man naroy mga akusasyon nila sa ilo ako nga sa pay dihay mga kahiwian kay naka-appeal nyo ka na magsigig tulisok kay mora sa nakamodes nyong balay di ba naday kusog mo angkon diha kamo mga asawa kusog mong muangkon sa inyong sala o inyo dayong unhan o kasaba inyong bana na mga buangon ra ba kayo mo kamong mga ginikanan kusog mong muangkon sa inyong sala inyo ra ba dayon ng pahiran ng inyong mga anak murag sila gisadaan kaayo kamong mga bana kusog mo muangkon sa inyong sala makasakop ra ba mo inyong asawa na ikabit dayon mo suko-suko inyo deng buwagan nya sa wapan nyo masakpe inyong asawa nga naikabit kamo din porte sa deng daghanag kinilo buangon kay ba di ba pare angkon sa iyang sayop wala mo diha di ko mangkon o na inangkon na ita nya ikaduha kinahanglang morisgo ba sulay buhat ang imong gikabalak-an nga buhaton sulay kuno og atras ang imong koral aron modako ang agianan sa imong silingan sulay lang kana bang karon maglison mi sila agi sa ilang lawas lang gani ang ilang dadon nga palitonon di naman masuod ka ng mga kabinet kay gamay kay kagihatag agianan atrasi kunog mga 2 meters nya mao na ihatag nilang agianan tistingi kunog unsay mahitabo risgo man na risgo ba risgo unsa man hoy ana sa una magsige magkagyaw-yaw sa imong bana kay gusto nimong buwagan kay nangabit nya gamintin pa gyud kabit tistingi kunog apil og higugma ang kabit amiga siya ba nya kunon sa iyang panginhanglan imong tabangan tistingi kuno risgo ba yana og mo nay gibuhat ni Kristo risgo ang paghigugma sa mga taong buangon og gipatay gid siya iya gyud gipadayon ang resulta di ay salvation kaluwasan eternal life opening na abli ang mga ganghaan sa langit tungod sa iyang kamatayon o pagkabanhaw risgo apan nahimong grasya nga dako kay way risgo para sa Ginoo basta mutuman tas iyang sugo di na risgo unsa man na siya grasya kay ang Ginoo maoy mubukbo og panalangin kanato mao na ang ato lang yung buhaton sige lang tagsunod kulbaan kang mosunod sige lang tistingi kanang ingon nga ibaligya ang tanan nya ihatag ang halin ngadto sa kabos og nahadlo ka ana paminos-minos sila gyutay ibaligya ang tanan og ipalit og slat diba naaman taroy bag-ong slat katong para sa atong mga flowers og sa atong ihatag ngadto sa prisuhan naaman tay gibaligya nga 5,000 slots na tag 300 per slot para nis mga piniriso kay kada buwan maghatag man ta ditong misa og pagkaon
mugasto ta nag mga 40,000 kada buwan. Nya kini sang atong dekorasyon kada semana, mugasto pud ta anig mga 20,000 average. Ana. Palit ko no be, baligya ng imong TV, kanang imong sakyanan, ibaligya, nya ipalit og slot. Tag 300 raman. Gan, tistingi. Na naman nipalit, nahalina na ta sa atong HJ or Heavenly Joy og 62 slots. Napay 4,938 slots. O, di, nindot kayo. Bitaw no, pakpakan na to, di ang namalito yun, pakpakan. Nindot kayo ni. Mahurot pa din ni karong si Manaha. Risguhi lang gud ni. O sana ingnon sa kus Ginoo kanang imong stipend pa der. Imo sanang ipalit. Sobra pa. Palit jud ko. Di gini nako pasipadaan. Sige jud kong palit. Stipend. Ay kaning akong dupa-dupa do naman sa ni kwarta. Kay nigdupa ani igsira, kulikta man dayon eh. Kuha ang tagamay ana stipend mo man ay entitlement namo kami mga pare karon sa kong loyo wa pa ni stipend pero hapit na ni ug di lang gini mamatay maka stipend gini practice gini sa dopa-dopa anak ba o anak ba practice gini arib kay para dako og agi ba di bitaw nya unsa mo nang stipends pare para among ipalit og mga kondominium ipalit og bag-ong sakyanan, mag-ilis-ilis mig sakyanan kada 5 ka tuig. Dili oy para na gihapon sa mga kabos. Mo nang hinatagay kita, risguhay kita og ang Ginoo mao'y mupuno sa grasya nga atong gikinahanglan.